Sementadong dalan matagamtaman na sa katauhan sa Sitio Tipsong, Barangay Maria Cristina, Dapitan City. Alang sa dugang detalye, dawaton nato si Lorvie Cabilin. Ang pinakagilauman sa katauhan sa Sitio Tipsong, Barangay Maria Cristina, Dapitan City, ani-ana. Kini tungod kay ongoing karon ang road concreting project sa kagamhanang probinsyal dinhi. Matagamtaman na sa katauhan sa Purok Kaymito, Sitio Tipsong, Barangay Maria Cristina sa Dakbayan sa Dapitan, ang ilang pinakagilauman nga makabaton og sementado nga dalan. Kinitungod kay mipahat ang kagamhanang probinsyal ilawom sa administrasyon ni Governor Roberto Uy og road concreting project alang sa pagsemento sa 500 metros nga barangay road gikan sa basketball court sa Maong Purok ug takdo ngadto sa nasemento nga dalan ubos sa BUB o bottom-up budgeting program sa nasyonal nga kagamhanan kaniadto. Matud ni Juni Altoveros nga walay kausaban sa ilang dalan bisan sa gidugayon sa iyang pagpuyo sa ilang purok. Busa dako ang ilang kalipay nga wala karon gikawang ni Governor Uy ang ilang gipangayo. Ang sa diha ma'am, kining maong dalan namo di gani magyag-track. Hangtod karon ug wala nimo sulod diri ning maong si Gobernador Uy, wala gini kausaban ning imong dalan diri. Kaming tanan nga naa diri lumulupyo sa maong purok sa Kaymito, pasalamaton kay dako. Si Barangay Kagawad Hermoso sa Gapsapan ang mipamahayag nga dako kayo ang pagpasalamat sa katauhan sa Maong Purok tungod kay natuma na ang ilang gipangandoy nga masemento ang ilang agianan. Dugang niya nga pinaagi sab niini masayo na unya ang pagtumod sa ilang mga produkto sama sa kopra ug isda gikan sa ilang mga puno ngadto sa syudad. Ang katauhan sa Purok Kaymito, Sitio Tipsong, sakop sa Barangay Maria Cristina, dako kay pasalamat ni Governor Uy nga sa dugay panahon na siminto na gyud ang ilang karsada sa ilang purok. Sa dugay panahon nilang paabot karon natuma na gyud ang ilang gipangandoy nga siminto ang ilang agyanan aron sa ingon niana masayo nila pagtunod sa ilang mga produkto diha sa ilang purok paingon sa syudad. Gisugdan kaniadtong Hunyo ang pag-clearing laki paggraba sa maong dalan sa mga personahe sa Provincial Engineering Office ug niadtong Setyembre gisugdan ang pagkongkreto niini. Gibana-bana nga mahuman ang pagtrabaho sa PEO sa maong 2 lanes nga dalan sa Nobyembre ning tuiga. Sa laing bahin si Roque Calasang, Barangay Coordinator ang nagpasalamat sab sa kanunay nga suporta sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Uy sa Barangay Maria Cristina. Ug ang katawhan dinhi malipayon nga nagpasalamat kang gobernador o kang Ma'am Belen Uy sa mga maayong miuras nga gikahatag kaning tanan among giampo sa labang makagagaham nga magpadayon ang mga maayong binuhatan dinhi sa syudad sa Dapitan. Hinumduman nga sayo ning tuiga mipadalasab ang probinsya og usa ka gatos ka sako sa semento sa Purok Kaymito isip aksyon sa hangyo sa mga lumulupyo aron mabutangan og concrete pathway ang dalan padulong sa ilang kapilya. Nasayran nga adunay lain pa nga mga road concreting project ang probinsya sa Barangay Maria Cristina, aduna pod proyekto alang sa patubig ingon man mini covered court alang sa eskwelahan, din kini puros napahimuslan na sa katauhan. Gikan dinhi sa Purok Kaymito, Sitio Tipsong, Barangay Maria Cristina, Dapitan City, Lorvie Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page o mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.